Joey. Yo, what's up? And today we're going to birthday ni Ate Liddy. So let's go. Tumbo gitu. So, nalamay ka ng mga bali. Let's eat. Check the mic and make sure it sound right, boys. So, nandari. Go, tuloy ka. Nice picture. Ayun lang. Hindi na tulog. Kami mga bali. So, tatay. Picture sa guys. Tatay. Picture. Paabot kami, paabot. Yan. Hala, dodong. Kunauna ganyan semua. TikTok kunauna lang. Bawa po yung video dyan. Dili kay Aljon te. Wapo lagi kamera. Bawa po gani kamera. Ang kamera niya. Nagsiya. Uminom ra. Kinahon niyo kun mo. Jadi ko kinahon ba? Yo, what's up? And nasa sa gawas na nag-count. Medyo sama, nagkanta, all goods. Yan. Yan. So, ulit na yung mga madi. 3 boys and 1 night. Ay, vlog daw. Tama na. Video manday na. Abi na ko. Go!